channel The Word of God. So good morning mga igsoon. So is ang atong topic karon nga akong i-share diha kaninyo mga igsoon is mga bahin kini sa mga gasa nga gihatag sa Dios og mga timailhan sa matag usa mga igsoon. Ang kining gasa mga igsoon is gihatag kani sa Dios ni bisan kinsa nga simbahan nga grupo. Busa dili kita mag-ingon nga kana sila lahi o kita lahi o sila lahi. Nganuman mga igsoon, ang tanan natong gisimba mga igsoon, usara maura gyapon ang Dios. Busa nga ang pagmahal sa matag usa ka grupo mao'y atong ipakita. Dili kita mag-ingon nga ang relihiyon mao kana insakto o dili. Kun dili mga igsoon, maghinigugmaay kitang tanan ug pasalamat kita kay nagalain-lain atong grupo aron nga mafokusan pagtudlo ang mga member nga gikan sa balaang pulong. Busa mga igsoon, ang atong topic karon mao nga ang gasa nga gihatag sa matag usa. Matag simbahan may mga gasa nga gihatag ang Dios ug ang timailan na mga igsoon mao ang example kung nag-ampo ikaw karon mga igsoon nga nagkurog ikaw ang imong mga kamot mga igsoon og ang imong baba nagstorya na og laing pinulungan kana gasa nga gikan sa Dios. So mga igsoon, pareho sama kang Moises mga igsoon nga pagtapion niya sa iyang kamot didto sa kang Josue mga igsoon. Si Josue napuno sa espiritu sa kaalam mga igsoon. Deuteronomy chapter 34 verse 9 mga igsoon. So mao kana mga igsoon nga mapuno sa Espiritu Santo. Number 2 mga igsoon. Mga igsoon, Acts chapter 8 verse 17 mga igsoon. Si Juan ug si Pedro mga igsoon, samtang sila nagbautismo, gitapion nila ang ilang kamot didto sa mga gibautismahan mga igsoon, napuno sila sa balaang espiritu. Busa mga igsoon, kita mga igsoon, magampo kita, tawagon nato ang balaan nga espiritu mga igsoon. Remember mga igsoon, ayaw gid kalimot nga naay mga wicked spirit or mga daotang espiritu. Busa in Jesus mighty name mga igsoon, tawagon nato permanente ang balaang espiritu bisan asa man kita mga igsoon. Busa nga be alert and sober. Mao kana ang giingon diha sa balaang pulong mga igsoon. So number 3 mga igsoon. Number 3 mga igsoon, Act chapter 4 verse 31 mga igsoon. Samtang silang tanan nangagampo sila napuno sa balaang espiritu. Mao kana mga igsoon. Kay nga naman mga igsoon tungod kay nagampo sa gikan sa espirituhanon nga pagampo mga igsoon sa mga nagsimba sa espirituhanon mga igsoon. Busa nga dili flesh ang atong gisimba di sa Dios kun dili espirituhanon kini mga igsoon. Busa nga dili kita tapulan nga maghulat sa oras, dili kita tapulan sa pagsimba pag kita mga igsoon magsimba diha sa espirituhanon mga igsoon for glory to God. So number 4 mga igsoon, 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 mga igsoon. Unsa giingon diha mga igsoon? Dili kita muundang sa pagampo. Magampo kita sa kanunay. Magampo kita bisag unsang atong buhaton. Bisan asa kita paingon magampo kita. Busa mga igsoon pagawas sa balay magampo kita. Pag-abot sa balay magpasalamat na pud kita. Before matulog magampo na pud kita. O magbata sa kabuntagon magampo na pud. Sumao ka na ang buti pasabot nga pag-ampo sa walay hunong. So mga igsoon, dili na buti pasabot mga igsoon nga magluhura ka diha usa ka adlaw. So atong sa abton mga igsoon busa nga wisdom gikan sa Dios, wisdom nga gikan sa pulong sa Dios nga atong mabasa diha sa Biblia, ato kanang mahibaw-an, ma-open ang atong mind mga igsoon, masabtan nato unsa ang buti pasabot pag kita nagbasa pud nga espirituhanon. Busa mga igsoon, bisag unsang atong buhaton, atong tawagon ang balaang espiritu aron kita iyang gayran. So number 5 mga igsoon, 1 Timothy chapter 2 verse 8 mga igsoon. Naningkamot si Paul nga ang tanan bisang asa kana nga lugar mga igsoon o bisag asa nga simbahan kana nga mga igsoon, gusto niya nga ang tanan mga lalaki
mga igsuon, magbayaw sa ilang mga kamot sa pag-ampo nga wala ang panaglalis o wala ang kasuko mga igsuon. So kay ang kasuko mga igsuon mao kana ang babag sa atong mga pag-ampo. Busa mao kana ang ikalima nga akong i-share diha kaninyo mga igsuon. So all glory to God. Thank you Jesus. So Jesus loves you and I love you all. Bye. Jinjing Channel, the Word of God,